Bisan kung walay mga stakeholders nga mga negosyante nga nakatabang sa pagayom-ayom sa Tapol Elementary o National High School, apan ang ilang mga tunghaan nagpabilin nga ang kalimpyo o kanindot nini. Si Nico Serino sa report. Dili masayon-sayon ang pagduaw sa Barangay Tapol tungod kinahimutang kini sa bukirang dapit sa Dakbayan sa Talisay. Bisan gani, ang Tapol Elementary School ug Tapol National High School gikinahanglan mang lakon aron imong maabot. Apan layo man, napabilin gihapon ang kalimpyo ug kaanindot niini. Nahuman-human na ang Brigada Eskwela sa Tapol Elementary School tungod kay pipila naman lang ka mga magtutudlo ug sa ilang mga tinunan ang nagtinabangay paglimpyo. Usa si Jonalyn Kiamco, grade 5 teacher nga nangunay sa pagpintal sa mga armchair sa iyang classroom. Ang kaniadto nga makeshift nga classroom karon nahimo ng usa ka maanindot nga classroom. Gipasalig ni Ana May Lastimosa, OIC sa Tapol Elementary School nga andam na sila sa pagbukas sa klase karong Hunyo 3 gawas lang sa grade 4 o grade 5. Makeshift mi kay kuan man mi kanang last year mi nagsugod nag-open mi duha ka grade 4 o duha ka grade 5 na sections kani daghan mat enrollment. Samtang aprobado na sa local school board sa Dakbayan ang pag-repair sa labing karaan nila nga classroom ang Noel Building nga natukod pa ni atong 1946. Gigahinan kini og 800,000 pesos. Natapos na sab ang 2-story 4-classroom building nga gamiton sa junior high school. Nagsugod na sila paglimpyo sa hawan pa nga mga classroom. Gipasabot hinuon ni Ulysses Juarez, advisor sa grade 8 ug property custodian sa Tapol National High School nga kumpleto ra sa mga lingkuranan. Itandi sa ubang mga tunghaan sa bukirang barangay, ang Tapol dunay tubig nga magamit. Way klase, balagdaghang kay mga sagbot. Kaya nalilihig mi. Then, the same time, di ko maklik ang mga bata, mudugok, nag-indol sa mi. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.